Na guys, ako dire ubos sa manggahan guys. Tanawa ang mangga guys. Oh. Ay kayo. Ato ning ko ano. Manguhit ko ron. Manguan talantaw ta. Ay, dagko na king uban guys, nga mangga. Hello everyone, welcome to my vlog. Na ako dire sa balay sa Tag-iya sa mangga guys. Nangayo ko kay mangayo ko mangga nya. Murag wa may tawo. Walay tawa. Aman day im sikuan. Mga ero may naningog. Manguhit na lang ko. Walay tao eh. Aga ikang tao diri. Manguhit na lang ko guys. Gamay lang. Guys, manguhit ko mangga guys. Nakakuha na to sa against the life man ta guys. Guys, hindi maabot guys. Nananghid ta oy kay maadlok man ta oy. Bisag na ay Tag-iya ba? Bisag na asi dyan ba? Ayo! Wala dyan tawo. Pero nakakuha na kung usa. Di mahimutang guys. Mutongtong ko og mangkuan oy. Mutongtong ko bangko oy. Mutongtong ko bangko guys, mangayo ko gamay. Wala na kong bangko. Ana sa na. Guys. Wala na kong bangko guys, tungtong ko guys. Tungtong. Guys. Kanira kung dako. Kaya dako. Agay. Naigo kong nawon. Naigo kong nawon. Pwede na ni guys. Tulo ka buok. Sakita oy naigo akong diri sa mangga. Pwede na to guys. Putangan na tog sili og kaning asin. Nya ako ang ginamos kay wala naman ako na akong ginamos kay. Akong ginamos ani maho mang apan pansut. Sa kadugan nya wala gitarungan og wala tarungan taklob ni banana. Mauto nga. Nakuan. Guys. Mangga. Nangayo ko, wa may tawo din. Nanguha na lang ko. Manghatag ra manghapon na sila guys. Atong mangga. Masalami kay kaong mangga. Manguha dito guys. Manguha kong sili. Init ka ayo. Nagpainit ko. Naro. Naay hinog na sili. Pati ni halanga kay puson man eh. Naro tong sili. Diri na baka hinog diri. Ikuha na nako ang hinog daari. Ay, daara. Kuhaan na lang po ng uso banana kay wala na siya sili.
Daot to yung silik kong di kuha na ko oy. Ko na lang po siyang kuhaan kay mangita ra bagyo na siya sili basa mukhaon. Nakakuha jud og mangga. Banana ni sukos banana kay ano daw nagkuandok ka ng mangga akong acid daw. Kung gamay raman akong kanon di man ako daghanon. Kanina to'y acid reflux guys, di ko ta pwede mainom og tubig daghan kaayo guys. Nanglan igo-igo ra pud. Yan guys. Pwede na ni oy. Dirita mo agi. Gani wa nabukol akong naon. Uy si Inday nagkuan duraon. Nagsanbitin. Sanbitin pugat na. Dito ni agi sa group. Init kayo. Hi! Tagbo din ti Dords. Ala, nalimtan ako ang pupo. Hino-ano. Gilang. Di ara ang mangga. Ang atong kinuha nga mangga. Sakit kay akong abaga kay na hulugan pud sa mangga. Na, muha pa. Ay, pero dili man na dalo ang tagian na guys. Bisan pag dili ka mananghid guys. Manghatag ra na sila. Kana ganing mangharbis na sila guys. Bisan di ka mangayo. Hatdan ra ka na nila. Nana ra dong. Hi. At tagbo din ako mga chikiting ko. Tagbo din mga chikiting. Ay. Lawas na lang punta kay. Para makuha-kuhaan atong kaguol. Ay. Kaguol tungod sa kamingaw sa to ang amuyo diri sa kalibutan. Mingaw kayo ang lugar. Mag-ili sa pagkog short guys. Wait lang guys ha. So guys, niara atong kinuha nga mangga guys. So di ba ay pinakadako ni ara oh. Dako kayo. Sakit kay kung diri na naigo sa mangga na nakaon na siya ba kanang wala pud siya as in nga na ana gid sa kung naong na slatingan lang siya pa igo sa mangga. Akong baga mo sakit kayo mula natagakan sa mangga. Ya sige ko panuktok ito wala may tao ana nga na lang ko eh. Nara nagandam na ko na ituyo na to diri o na ituyo with silip ni siya di makita. Ang tuyo. Di makita ang tuyo dayon. Ang atong sili nga gidurugan na to og asin ba nga gikuanan ako sili. Ako ang gidurog ang sili. So magpanit na kog mangga guys. Nang kita palabi kay ato ang asid ani. Na. Kanina si ko gablag ganina ga kung mata sige lang to sa mangga. Ang galaway na gani ako ang kuan. Tingala po ko ng mangga guys ay kay kanang maibog jud ka sa iyaha. Kanang naay mga agi bitaw di ang mga truck guys. Di gyud malikayan guys nga makakuha sa iyang bunga manguha gyud. Katug yung nanguan guys katong manguha diri og kaning basura. Manguha siya guys ang kanang sakyan ang basura guys nga ang grabe sa basura napadagag dali nahulog in taon siya guys. Uy kay tungod lang sa mangga. Kita na ganinang basurero okay na ba yan uli-ulian na ba siya. Wala na daw sakit ang iyahang batang daw. So ang model nga mangga. Model. Na. Ano kanon? Nya dapat mag-live ko. Yaguman ako diri mag-live ko. Inday! Inday na. Ito ba ini? Naasyo bato. Nakuanan siya sa bato. Na guys. Okay kaayo. Nabaka ni kuana. Wala pa siya kaning kuan. Buno. Ana di ay. Katulog na akong laway. Sa mangga.
Ay, wala pa kay siya bunot, guys. Nakuan pa, oh. Para yung liso, oh. Nadaot yung liso. Naghilo na po niya itong ipon, ani. Barato na kay mangga sa iwi nga hinog, guys. So, niya, wala ko kapalit kay maghay ko nga. Dating pagka inita. Niya, usap ko, muli ko sa banana. Ugma ra ko mapalit. Ugma rami mo palit ka na. Matuman mig sentro, ugma kay naami adto. So, ugma rami mo palit. Para usarang lakaw. Aslam-aslam gyapon siya. So guys, siriratataman, ug nagpanit ang atong mangga. So salamat kayo guys sa inyong suporta. Bye everyone.